Hello guys, good morning. For today's video guys, mga unta. Guys, pamahaw pa ni nako guys, daghan kay kong rice. Akong sudan guys, corned beef nga gigisa with egg. Sabayan na to og milk. O, diba? So, may kumtunan eh. Guys, ning lapas na ang oras ako ang giinom nga herbal guys. Ning kot-kot na ko ang ning koy-koy na kong tiyan. Kaning lapas na sa time imbis nga 9:30 kumakaon yung sa na oras ron. Guys, ang atong bodbod. Dagko kayo guys. Soroy ni diri guys, tag ra dagko ka na. Kamanting. Lami. Nga. Diri guys, diri ra kaayo magkuan sa snacks guys kay. Nami suki di ari nga manoro dem. Dili lang pakin yang baligya. O say magluto siya keeping. Yan budbud din puto kamanting ana. So dira sumod. Taga mo sorry na siya guys, taga banali man na siya. Moagi yun na siya diri sa mua mo nang makapalit raming snacks. Imbis nga kan luto ang nagkaang kanyang giuna. O ano naman, busog na. Tagko kayo. Tag-jis ra ni guys, palit ko 5 ka buok. Ano kayo? Kalaan. Kaon sa kong rice oy. Anya ra ko mo kaon na kay mabusog ta. Magkuha sa kong kuan guys kadit lang. Tubig. Makinamot ra ko eh kay lami makinamot. Corned beef with egg. Gigisa. Mamang gini ang madali luto guys, basta ka ng breakfast kay ora may dali. Unya man merkado ming banana unya. Baka masuloy mi kadto sa Robinson. Pero dagan pa magtawo ron eh. Di ko ganam surug-surug dagag tawo kanang langas kanang kuan ba? Kanang ninot sa kanang mingaw-mingaw na. Si banana guys, excited na mo uli. Nangaon ta guys. Nalimot man nung ko pangan sa inyo ay mangaon dito guys. Kami kayo makinamot bak eh. Kasa magsala. Akong banana, kutsara rin na siya. Bisag bulag siya. Ano, kutsara tinidor. Hi, Inday.
No, no. Minggani guys kay ning agas gabiin hotdan akong tubig. Pati ang guulan ako kay warabas banana. Pag agas gabi basic sinalod. Nakarosary ko guys kay alas 7 na kapin, hapit na alas 8 kay dapat magrosary ko alas 6 man. Alas 8, alas 7 kapin na sa gabi ko nakarosary kay nagsalod ko kay ang tubig mawala dayon. Puno ako daan mga galon og tab. Pag man ako salod tanan-tanan, nagpahuway ko kadto, nagrosary ko. Dating ko anan ako dire basta wala si banana kanang ako atanan may mantong naa siya kay og na siya magsalod din ako sa gawas dito ko sa gawas manglimpyo ko sa mga teres, manglimpyo ko sa mga is kung mga iro. Problem man ko. Sug na ko. Sabaan mo Gaman na lang akong luto guys. Basta dili mi ka merkado ni bana guys. Ang banana. Among sudan mabuntag kung dili itlog, hotdog, kung dili hotdog, corn beef. Mura man madali basta morning time. Di ko makamerkado ni banana kay naman gyud mabili na mo sudan ng panihapon mo na mo isudan pagkaugma, initon lang. Di gyud na mawala ang sabaw guys sa mga merkado mi. Okay. Paborito na akong sabaw. Manako. Nakba? Putan na to sa kuan kay. Akong mga iring. Guys, patanawon tabo sa ako ang gipangguna guys ha. Naara Tala. Ako ang kuan guys, gihali ay nako ang kuan man akong kamera noon. Akong gihaling guys. To ara guys, naara ako giguna guys. Ay. Kaya sa di man makuan.
guys, akong giuna, dara limpyo ala. Limpyo na siya guys. Limpyo na siya guys, muna akong gihalin. So ara limpyo na siya diha tanan. Oh. Limpyo na. Muna akong giguna guys, karon kay na ay tain ni bots. Atong ko anon ang tain ni bots. Hay bots, ara o nayaya yun na injury ni guys. Bugno sila sa kuang kani bugno sila ani na injury ang tiil kaluoy, ang nawong. Naigo sa kumo ni Pacquiao Kuy kaluoy sa bata oy. Igo sa kumong Pacquiao dong. Ha, naigo sa kumong Pacquiao dong. Uya oy. Igo man sa kumong Pacquiao non mo ang ulitawo inoon. Naitae dito guys ato ang kuanon. Guys, ang tae ni bots dako kaayo. Rag tae og kuan karaang tawo. Ako sa ni ibalik din ha. Bulbot ako man din bulbot Nabuang. Nana na ko. Against the light. Anak. Kay magkuan ko sa tae ni bots. Daw. Saka daw. God. Butang na ko ang silid balik sa ibabaw sa aircon. Okay. Yeah. Paano na kadimao akong video. Hi bots, musta man ang tiil bots? Injury? Na-injury man na. Igo kas kumong Pacquiao? Ibalian ka ani balian ka ani gamay? Na. Luya sa tiil ani ay, galoy sa kumbot. Ay, galoy sa kumbot. Nayayay akong bots guys. Gibok-bok siya ni Dagol. Pero si Dagol po tang-tang po dang ubod-ubod. Nga ba sa akin si mami? Tang-tang po ubod-ubod ni Dagol guys. Wala lagi na ako giulang guys, putol ginawang Dagol. Gani kay naulang. Nay! Nagbili ako kanina ng budbud kamanting o sa
kayo na no? Wala mo kayo man. Malalaki siya, tag 10 pesos lang malalaki. Ha? Malalaki, tag 10 pesos lang yan. Oo. Kaysa mag ano pa, kita pa magawa ay. Ang ano kaya niyan? Oh. Yun na nga. Wala pa, Nay. Oy, bukas paguro. Tamo, Nay? Wala pa. Kailan kayo, Nay? Aywan ko. Ay. Mamaya pa hapon si Mimi magkapos. Ah, baka magbayad kayo bukas, Nay. Sabihan mo ako, ha? Kay marami tao, Nay, para hindi na ako ano doon ba, magpila. Kay kung ikaw, daritso man. Dum. Na guys, nakakita na mo sa kuang gikuan. Giguna. Mao to guys. Tiwason to nagkaantong budbud. Dagan ako si nanay isa guys. Ano ito guys? Ay. Akong gipalit ani guys is 5 ra pud ka buo kay masumhan man ta ani kamanting. Ano? Entah. Si Inday guys. Ara. Mga isang kamante mo, pilit man sa inyong alingag-ngag. Atong pare sa gatas. Humana ko kaog rice guys ha. Nagkamanting pa ko, nagatas pa ko. Anya, isayo na po natin sumbang. Wala na. Kani? Gamay lang kayo pilit. Gamay lang ha. Dadong gamay. Nam. Mana ka? Aduh, dia apa tulun oi. Ya bududung tomato. Usapa pud. Di man ninon usapon. Itulon man daritso. Dudong gamay guys, tulong daritso usap-usap. Mga anta ninyo guys, o good guys, sami kayo ah. Mapilit sa lingag nga guys. Mapilit sa kong marpil. Hindi ba? Lusog ang bito ko. Usay ra ba guys mag-vlog ko? Di ko makontak ti banana o kanang usay. Usay pud makontak ko niya, usay di.
day ngayo. Kana na mo gulod ay kamantong dyan? Tama na ay? Kana na sila budbud kamanting guys. Tama na oy. Tawagin dudong. Kiss mami. Kiss her guys. Kiss mami day. Dili. Na. Si Inday guys oh. Tara. Dudong gamay. Aman to dudong gamay. Anara day oh. Dudong gamay. Diyan na ra ka dudong dagol. Samo kay ka dire. No more. Da. Busog lagi. My banana is go home na. Hala. Guys, taas na ang ato ang video guys. So diri ra tataman guys. Salamat sa tanang nag-subscribe sa ako ang YouTube channel. Sa nag-like o share sa ako ang Facebook page, Facebook account, nag-follow. Salamat sa inyong tanan guys o sa ako ang TikTok o Reels nga nag-follow o like. Thank you very much everyone sa inyong suporta, sa walang sawang suporta diri sa ako. Thank you guys, amping tanan, I love you all. God bless. Bye everyone.